Ako si Juven ginaingon, mag-amping ka kinsay imong sultihan sa imong sekreto nga kasakitan. Kay kanang higalan nimo karon, kay ugma, mahimo mo ng kaaway, ug mao'y makabungkag sa inyong panaghigalay. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. That's what friends are for. In good times. Kalingog. And bad times. Baan ninyo, oy. Kinsa ba gibayot ninyo duha ha nga nagginaksanay naman mo diha? Kini siya ang imong anak ng Silurinay. Oy, kita duha, my goodness. It's a toy. Oy, pamina mo duha. Hoy, wa mo kakitag orasan, alas 11 nas kagabion. Be undang na mo be kay basig mabadlungan mong tanod inerong kalaki ha. Bye, Ben. Unsa man ato nako? Panghiluman na ng baba ninyo, be. Panghiluman na, takuman na ng baba ninyo kay maikong ta sa atong silingon. Undang lagi ko. Anya bay, unsa man? Hatod ka sa inyo? Sige, sige. Kay inig, abot na ko sa amo, ika na saya kung ihatod sa inyo. Na! Abtan mo siyam-siyam, ana Rodney. Joben! Jessica, nabuntagan na po kag pauli? Di magkakabuntag iday. Duka na kay kumasalirina. Eh, matog sa ko ha. Kapoy bining makaukangan tag susitador. Ay, ay susitador bitaw ko. Kayo kalimutan ani akapuyo sa among bay. Mong angay lang nga mangutana kung ngano nabuntagan na sa kag pauli. Nga maibaan naman kang naghuwat din he. Unsa na say nasakahan ni mos rabis silirina? Naway lang makapasaka sa akong rabis tam. Kundili kining atong umagad nga permi lang mabuntagan o pauli. Way kaikog. Way respeto na tong tanan nga niya ining baya. Naglalis na sa day mong mama ganina. Maglain na tagpuyo, Joven. Uy, kapoy ka ng imong inahan, uy. Jessica, miyang yun ako nimo. Bahala kita'y mag-away. Ayaw nag-away akong inahan. Kaya dako lang sige katabang nato. O kay dako? Yanuhon lang kong sita kada adlaw, kada uli nako. Natural. Nagpangutana siya pirmi kay mabutang kang kagpauli. Kasi may dili magduda nimo nga. Ay, nang laki ko. Hinaya ka ng tingog ni mo, good. Hey! Giagwanta na ako kini imong gibuhat, Jessica. Ayaw jug palabi. Basig dili ko kagwanta. Utangon ta mo sari! Sobra pod ka kabuutan, may bida. Mangitag paagi nga ikaw mismo makasakop og makakita ni Jessica og sa iyang laki aron doon na kay ebidensya ba. Sus. Ako pa na bay. Alam pa ko kriminal na. Kape o kape. Ay, love na ko si Jessica bay. Hmm? Please lang ha. Ikaw ray akong gisultihan ining akong kasakit sa akong dughan. Mm-hmm. Ang kasakit sa imong dughan, ako ray imong sultihan. Wala ilay, mama ni mo wa. Sila si Mama Silirina og Papa Tam. Igo lang sa pagduda. Ug wa sila makahibaw nga mismo Jessica nga miangkon rin ako nga nang laki siya. Oh. Dili kay mo lakaw ron? Dili. Nga naman. Awa lang. Lipalan ko kay imingaw na ko nimo. Dugay na nga wa ko ka sex nimo. Gikapoy ko, Joven. Ay, ikatuog na. Kuso lang good. Please. Wa ko sa mood. Simple lang. Ako rin bahala nimo. Di ka kasabot? Ay! Tingnan wa ko sa mood. Wa ko'y gana nimo, Joven. Okay lagi na. Basta ako giganahan gapong ko nimo. Joven, Joven, wa lagi kay gana. Buhi iko ba? Ayaw ko pugi sa akong... Na nimo, Jessica. Asa uwat ka. Ayaw! Joven, wala na lagi ko'y gana ni... Buhi iko! Buhi iko ba? Ay, siglugnot. I love you, Jessica. I love you. Wako'y love ni mo. Buhi iko, Joven. Ang kaha. Buang ka. Salamat ha. Lami man na ining luguso ng asawa. Gago. Sakit di kaya? Asa man ka? Anong barug bang ka? Mahugas ko. Kay giluod ko sa imo. Iyo. Iyo pa. Nga, may bawas makag-shuffle gani. Hilom diha. Oh, unsa ba, Joven? Wa muli sa inyo, Jessica? Ay, mga duha na kasimana, bay. Bida na luoy ko nimo, bida. Bida. Unya, unsa bay pulong sa imong mama ug papa, ha? Ay, wa raman. Kay, wa man sila kahibaw nga duha na kasimana wa muli sa amo si Jessica. Bida, no? Sure, kung hibo, unya, wa gyud mo tana. Bida sa Ay, dai. ako ramang bakakan nga ni uli, pero wa sila mag-abot. Ay, kining bayrod ni. Ato ra niya. Please. Si Jessica may ilang iskutan. Nga wa nam uli. Kinsa may ilang hibawan nga wa man kumusulti nilang mamagpapa. Si Beirut ni. Si Beirut ni. Siya rin nakibaw ini. Ah, ako siyang pangutanon. Sorry kayo, eh. Sorry kayo. Sultian ako akong asawa. Unang kabati ang akong mga ugangan. Mauna. Wa man kay palabra di honor, Beirut ni. Yang niyo ko nimo. Nga ato ra ni. Ang dili ko mauwawan. O dili masuko ang akong ginikanan kang Jessica. So, pero wa man yung tumana. Ako na yun, isadaan na yun noon. No? Ikaw naman ko akong gisultihan sa akong mga kasakitan, Beirut ni. Karon, saan naman? Mapuno mis libak sa mga silingan. Kay daghan naman nahibaw sa sitwasyon naman ni Jessica. Stilan yata sa dungon ni ako. Pero yung mong gibasol noon. Ayaw nagpabalika din is Jessica, ha, Juben? Uy! Wa kay swerte na kasawa kag bagag naong. Sobra manggug ka kabuutan, Juben. Maong giabusahan na kang Jessica. Mao na. Heh! Wag ba eh. Ikaw? Joven, pasaylo ako. Jessica, unsa naman ang itsura nimo? Iba na kung maya sa lalaki nga mo igiilis ako ni mo, Joven. Kaya nasakpan ako siya nga doon na sila ing babae. Ay, mao ba? Ah, mao ba? Ang gigabaan na gyud eh kasi mo gibuhat sa among anak, day. Ma! Hiram! Ma, mas kabuang ni mo. Mama, mama. Ano ni amang ka? Ano nito nga naman po ka? Aran mangayo kog pasaylo ninyo, ma. Saylo gud taon. Dili ba, Jessica? Wala kay gana nako? Nabalik naman akong gana nimo. Hilas! Wes, ako na sad ang walay gana nimo, Jessica. Giilag ni nimo. Dili ni pailag nimo pagbalik. Joven. Ay, wow! Wa ko pagdaw kahimo sa pagluib mga akong asawa na ko. Sakit kayo. Mao din ni gipati kaniya to mayroon eh. Di ang giluiban siya sa asawa. Sakit ta, oy! Luoya gud ni Bayrod ni ma. Dili siya angayang kaloy-an. Ha? Kay siya mismo ang imong gisumbungan sa imuhang kasakitan. Mausab mismo ang nanabis atong mga silingan bahin ninyong Jessica. Unsa? Siya? Dili di ang iyang ugangan ma? Dili magkahimo ni anang iyang ugangan, uy. Kay naa kini nagserbisyo sa simbahan. Si Rodney mismo maoy nanabi. Wa siya ayong pagkaamigo, Juven. Ang gibati na kong kasakit kaniadto, gibati na usab karon ni Bay Rodney. Nawagtang akong pagsalig sa giisip na kong tinuod nga amigo. Apan sayop deko. Hangtod ron, wa na gid mi magtagad ni Bay Rodney. Mga tumang kasama ang kaagi ni Juven, dinining tulumanon. What's the style? Nawagtang ang pagsalig is style.